mga gahe no, at karang gabi una naami diri sa Kapilay Spring Park for Sugba-Sugba. Kusog kay music no, so mao nang gagamit kog headset ra rin tawon kay wala mo tay budget. So inani ka Vivo diri ug hulat pa sa mong order no, manihapon sa midaan. Inani ka sadya. So hulat pa sa mong order. Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw at ako, tayo'y pinagtagpuan. Diri sa usara sa table kay na ang among order amo pang gikuan. Ano ang senyo natamimi kayo, ano? Ako ra usara diri sa table mga gahi no, kay ang among order gi-follow up pa sa akong uyab kay imbis kami nakauna wala pa noon gibaluto no. So abot na siya. Kumusta man atong order? Bayaran day daan. Mao di ang wala gikuan namong order kay bayaran gid siya daan no. Dili siya dulo nilulutoon. Mao gani, mao nang kinahanglan gid nimo i-follow up. Kay namo gyud na ng mga butang kung imo ra pasagdaan wala-walaon na po ka. Paano masabi? So, kinahanglan ko din siya bayaran, no? Nangayo ko kwarta. So, wato siya, nangayo og kwarta akong uyab mga gahi, no? Ako mo buday pa bayaron, abi na ako kuan. Siya na yung mabayad, kaya siya may nagpalo up dito. Pero ako, radi gyapon. Duwa kay mong order niya, kala nun ra bago do. Itom kayong kuan langit. Kuan langit. So, nara mga gahi, nagpadulo na akong order. Niabot na ang waitress. So, here comes the waitress. Yes, na akong order. Ano na akong order? 315. Giulian kong sukli. Dapat na siya. Makukulit niya ito kay Basig. Awayon niya ang gasumpa. So, pilang manok? 80. Kana 80. So, 80 ang manok. Then, 160. Then, tulo ka barbecue. Tag 10. 30. So, 50. Okay, then ang puso, tagpila yung puso? Tag 10. Tag 10 ang puso mga gahi, no? 20 ang ilang Mountain Dew. Then, 25. Okay, let's eat. So, ready na mi, no? Mga on sa mga gahi. Let's get ready to rumble! Mga on sa mi. Inani ka close na mga tao diri sa Sanoan mga guy, no? So inani ka close. Bisag unsa ka kusog ng ulan. Wala makapugong sa mo kay gutom na kayo na. Eventually. Lantawan ng gibuhat sa ulan. Di ba kay namingaw na. Wala na siya mga tao diri. Controlling on the ball, 7 minutes and 5. Ribuya, Chopper from downtown, short. Bunanciso to Wingito. Wingito, battle for the ball. It's Nunez on the ball. To Dila Piña. Wala. Maputi na the ball. Jumper, 1 for 3.
few moments later. Mao ni problema sa sikihor. Dili gid malikayan nga dili mag-burn out. Saon na lang ni ron. One eternity later. Nikita. 15 to shoot. Against Rinduya. 10 to shoot. Nikita. The foul. Sa mga gahi, no? Inani ng mga Pinoy gyud basta bisag wala pa gani kuan, humagdula. Manguli na dahil sila, no? Klaro na magkaayo pod nga may mudaog kay ang score is 101? 101 to 78. So alams na man god, so manguli na sila. Manguli na yung mga tao. Bonnie Championship sa basketball sa San Juan, no? Inani kasadya ng basketball diri sa San Juan, labi nag fourth quarter na. Oh, inana kadaghang tao. Inana kadaghang tao diri. Oh. Sadya kayo diri, oh. Fourth quarter na siya, pero no? Fourth quarter, inani kasadya basta fourth quarter na. Yeah, championship na siya, ha? The next day. Hello mga gahi! So diha ra gyud taman among video, no, kay pag humana mo glantaw sa basketball ni adto mi sa Kapilay Spring Park nya. Pag adto na mo dito ni kusog na sa dang ulan. Mao to nga nagpasilong mi sa mga cottages nya. Daghan na kaayong tawo nya naghuot naman dito sa cottage kay kusog kay ulan santayahay og pasilong. Mao to nya na may mga Pinay nya kuyog mga foreigner nya. Kachula-chula man sa akong likod nya. Way kachula sila sa grind siya sa akong likod. Mo to nga akong uyab nga tapad nako. Na bad trip. Mo to nga makikuli na gid siya ato nya kusog kay ulan. So diha ra gid taman mga gahi na pasensya gid kayo kay naamong koy mga panghitabo nga dili gyud nato mapugngan. Labi na ang kuan kung panahon na gid ang bubagabag. So diha ra gid taman mga gahi. And don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa akong mga videos. Salamat mga gahi. Magpabilintang gahi. Thank you.